Welcome mga igsuon, mga higala ug among mga bisita. Giabi-abi ang tanan alang sa atong midweek nga panagkatigom. Alang sa pagsugod, palihog sa pagtindog kung ang inyong kahimtang mahimo, atong duyugan sa pag-awit ang awit nga naguluhan, pangitaa ang Dios aron maluwas ka. Gibase ni siya sa Soponias Kapitulo 2, versikulo 3, song number 150. Sa makausap pa, welcome sa atong midweek nga panagkatigom. Lain na pud nga panahon nga matudluan ta sa atong dakong instruktor o balaang edukasyon niining atak na karon. Unsa kaya atong makatunan sa atong panagkatigom, mga igsoon ug mga higala? Alang sa section nga bahandi gikan sa pulong sa Dios, maghisgot ta og mga asoy sa Biblia nga makapalig-on sa atong pagtuo. Kanang pagtuo nga matuman gayud ang saad sa Dios sa dili na madugay. Magisgot pud ta og mga pangutana sama niini. Sa unsang paagi si Moises samag Dios ngadto sa Paraon? Excited pud ta nga maminaw sa mga gi-research nga mga material gikan sa atong Bible reading assignment ang Exodo kapitulo 6 ug 7. Alang sa magmaepektibo sa ministeryo nga seksyon, hisgutan nato mga igsoon mga higala kung unsaon pagdasig ang atong mamiminaw, ang atong audience, diya man sa pagkandak o Bible study o diya man sa paghatag og bahin diya sa plataporma, unsaon sila nga mapalihok uban ang hustong motibo. Matikdipod mga igsoon ang tema unya sa atong estudyante nga nagisgot may labot sa uluhang magpasalamat kang Jehova kada adlaw. Dayon unya sa Kristohanong pagkinabuhi, hisgutan nato mga igsoon ang pipila ka mga prinsipyo nga makaluwas sa kinabuhi ug makahatag himaya sa Dios nga Jehova. Dayon sa atong CBS unya, hisgutan nato ang katapusang pag-ampo ni Jesus uban ang iyang mga apostoles. Ikutlo ni siya sa basahon sa Juan kapitulo 17. Nangandam ug ayo ang tanan nga naay bahay nining atong panagkatigom. Muna excited na kita mga igsoon ug mga higala nga ato silang paminawon. Atong sugdan, tawagon nato si Brother Rinanti Brillas alang sa pakigpulong nga naguluhan. Karon imong makita kung unsay akong buhaton sa Paraon.
Palihog, Brother Brillas. Nganong ang Exodo Kapitulo 6 ug 7 makapalig-on sa atong pagtuo sa atong kanato nga nagkinabuhi nining katapusang mga bahin sa katapusang mga adlaw. Binatong susihon ang background aning asoy nga giisgutan nining mga kapituluha. Nahibalota nga ang mga Israelinhon ni adtong panahona lisod kaayo ang ilang kahimtang ingong mga ulipon. Ug dihang mihangyo sila sa paraon nga hatagag pipila ka adlaw aron makasimba kang Jehova dito sa kamingawan, imbis tugtan sila, mas gilisod-lisod pa hinuon sila. Mao nga naluya sila. Tingali naghuna-huna sila. Gawas nun pakaha silang makaalagad kang Jehova? Mahawas pakaha sila sa kalisod? Tingali maunay naa sa ilang huna-huna. Karon matikdi kun unsay gihimo ni Jehova. Palihog atong ablihan ng atong mga Biblia ug atong basahon ang Exodo Kapitulo 6 dinhi sa bersikulo 1. Ingon dinhi, busa si Jehova miingon kang Moises. Karon imong makita kung unsay akong buhaton sa paraon. Pinaagi sa akong gamhanang kamot, mapugos siya sa pagpalakaw kanila. Ug pinaagi sa akong gamhanang kamot, mapugos siya sa pag-abog nila sa iyang yuta. Oo, naay paglaom. Pagawson sila sa paraon. Luwason sila ni Jehova. Unsay gipasalig ni Jehova nganong mahitabo gyud ni tungod sa iyang gamhanang kamot. Maghulat pa ba sila dugay? Ay ha ni mahitabo? Ingon si Jehova karon. Oo, si Jehova mulihok dayon. Karon atong ipadayon ang pagbasa sa bersikulo 6 ug 7. Ug matikdi kun unsa pay gipasalig ni Jehova kanila. Ingon dinhi busa sultihi ang mga Israelinhon. Ako si Jehova, ug luwason mo nako gikan sa pinugos nga pagtrabaho ug sa pag-ulipon sa mga Ehiptohanon kaninyo. Pinaagi sa akong gahom, bawion mo nako ug pahamtangan silag bugat nga silot. Sa 7, ug kuhaon mo nako ingong akong katawhan, ug ako mahimo ninyong Dios. Ug makailagyod mo nga ako si Jehova nga inyong Dios nga nagpagawas kaninyo gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. So ingon dinhi nga ang mga Israelinhon makaila kang Jehova. Bot bang ipasabot nga wa pa sila kaila kang Jehova? Dili. Nakaila na sila kang Jehova. Pero ilang makita si Jehova nga muhimog kahibulungang mga butang, ipakita niya ang iyang gahom sa paagi nga wala pa makita sa mga Israelinhon. O nakita po nato dinhi nga iyang gigarantiya ang iyang hangalan. Buti pasabot si Jehova dili gyud gustong maulawan. Iya yung tumanon ang iyang saad pagka makapahupay nga pasalig. Karon ipadayon nato ang Exodo 7, 4 ug 5 nga maghatag og dugang pasalig sa mga Israelinhon nga luwason gyud sila ni Jehova. Sa 7 ug sa kapitulo 7, 4 ug 5, apan ang paraon dili maminaw ninyo. Ug ipakita nako ang gahom sa akong kamot batok sa Ehipto ug pagawson ang akong panon. Ang akong katawhan ang mga Israelinhon gikan sa Ehipto pinaagig bugat nga mga silot. Ug ang mga Ehiptohanon makailagyod nga ako si Jehova. Dihang gamiton nako ang akong gahom batok sa Ehipto ug pagawson ang mga Israelinhon gikan sa ilang taliwala. Oo, bisan ang mga Ehiptohanon makaila kung kinsa si Jehova. Mailhan nila nga si Jehova maugyod ang tinuod nga Dios nga makatuman sa iyang mga saad. Ug bisan ang pinakagamhanang persona sa yuta atong panahona ang hari si Paraon, dili makababag sa pagtuman ni Jehova sa iyang kabubuton. Pagka makapalipay nga mahawas gikan sa kalisod ug makaalagad kang Jehova nga gawas nun. Ben ang pangutana, nganong malig-on ta niini nga asoy sa Biblia? Pero parehas sa mga Israelinhon niining panahona, kita pod nag-antos karon. Pananglitan, base gimingaw natang makauban ang atong mga
igsuon sa Kingdom Hall. Naghuna-huna tingali ta kanus apa man nato sila makauban pag-usab. O kaha basin na balaka ta kay lisod kayo atong kahimtang sa pinansyal. Lisod kayo mangitag trabaho. Basin na balaka ta nga masakit ta og kining virus karon. Matakbuyan ta ning virus karon og masakit ta. O kaha mamatyan ta og minahal sa kinabuhi. Ug daghan karon mga igsoon naka-eksperyensya nga mamatyan og minahal sa kinabuhi, dili na gid nila makita. Pinaagi na lang sa teknolohiya nga makita nila tong namatay nila nga minahal sa kinabuhi. So lisod kaayo. Unya ang ato pong mga igsoon sa ubang nasod ginalutos. Sa tungod ni ini, posible nga maluyata. Pero gipakita sa mga saad ni Jehova kaniadto sa gibasa nato nga teksto, nga ang gisaad ni Jehova matuman gayod. So gitagaan ta niya rason, mga rason nga dili mabalaka. Apan ang litan, si Jehova nagsaad nga dadun ta niya sa paraiso. Unya didto na natay kaugalingong mga balay. Dili na unya ta maproblema kung unsay kaunon. Nagsaad siya nga bugos nga maayo ang atong ginaantos nga sakit, ang atong problema sa lawas. Nagsaad siya nga iyang banhawon ang atong mga minahal nga namatay. Nagsaad siya nga iyang laglagon ang mga taong dautan nga nagapaantos nato. So nganong makahimo man gyud si Jehova ani? Tungod sa samang mga rason nga nakakumbinser sa mga Israelinhon kaniadto. Kung atong balikan, sumala sa atong nakatunan sa Exodo 6:1, si Jehova gamhanan ang iyang kamot. Gamhanan ang kamot ni Jehova. Ingong ilustrasyon, una-una ang usa ka bata nga nadaot ang iyang dulaan. Muhilak yun sa pag-ayo. Para niya, wa na gyud paglaom. Pero, kumusta man ang iyang amahan? Aw lahi ang hunahuna sa iyang amahan. Pwede niyang ayuhon ang dulaan sa iyang anak. O kaha, pwede siyang mupalit og bag-o. So, ingon ana pod si Jehova, tingali mabalaka kaayo ta sa atong kahimtang karon. Pero kining tanan, para kang Jehova sayon lang. Kay ngano, gamhanan ang iyang kamot. Sa versikulo 6 ug 7, nakita nato nga determinado kaayo si Jehova nga ipakita ang iyang gahom sa paagi nga wala pa nato makita sukad. Gusto kaayo ni Jehova nga hawason ta sa atong kalisdanan. Kay ngano? Kay iya tang gimahal. Sa Exodo 7:4 ug 5, Exodo 7:4 ug 5, unsang leksyon ang atong nakatunan? Karon naay gamhanang mga tawo nga nagbabag ug nagluto sa mga alagad ni Jehova. Parehas sa nagakahitabo karon sa Russia. Ug nahibalo pud ta nga sa umaabot ang mga nasod mag-alyansa aron sulayan nga puuhon ang katawhan ni Jehova. Pero nahibalo ta nga imbis kita ang mapuo, sila ang mapuo, sila ang malaglag. Oo, dili gyud pasagdan ni Jehova ang iyang katawhan. Ang atong pag-antos karon temporaryo lang. Sigurado ta nga matuman gyud ang iyang mga saad. Busa ma-imagine ba nimo ang imong kaugalingon nga nagbaktas paingon sa paraiso? Oo, ang mga panghitabo karon nagkumbinser ka nato nga iya pud tang ginasultihan. Karon, sa ingon ni Jehova, karon imong makita, inyong makita kung unsay akong buhaton. Kumbinsido ba ka ani? Kung mao, hinaot nga atong paligunon ang atong pagtuo. Kanunay tang musalig kang Jehova. Busa ang pangutana, andam na baka og excited nga makita kung unsay buhaton ni Jehova? Daghang salamat, Brother Brillas, sa makapadasig nga pakigpulong. Alang sa pagpangitag spiritual nga bahandi, giandam og ayo ni Brother Wilson Oy, ato siyang tawagon sa pagdumalan ni ini. Brother Oy, palihog. Siguradong andam na kamo mga igsuon nga i-share ang inyong na-research nga spiritual nga mga bahandi sa ato ang Bible reading karong simanaha. Kinsa ang gustong magboluntaryo sa pagbasa sa Exodo 6:3?
Palihog kang Brother Sinilong. Nagpakita ko kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob ingong Dios nga labing gamhanan. Apan bahin sa akong ngalan nga Jehova, wala na ko ipaila kanila ang akong kaugalingon. Salamat. Sa pangutana, sa unsang diwa nga wala ipailan ni Jehova ang iyang ngalan kang Abraham, Isaac, o Jacob. Sister Lopez. Tungod kay wala sila makabaton o kahigayunan nga masabtan ng bugos nga kahulugan sa iyang personal nga ngalan, bisan tuod nasabtan sa mga patriarkang si Abraham, Isaac ug Jacob, pinaagi sa ilang personal nga eksperyensya ang katungod ug ang mga kwalifikasyon sa Dios para sa uluhang makagagahom sa tanan. Salamat. Napaydugang si Brother Elvin. Nya wala po di magpasabot nga wala gid sila makaila sa ngalang Jehova. Kaya ang pulong nga labing gamhanan diha sa basahon sa Henesis nga naghisgot sa mga patriarka mabasa lang sa unom ka higayon. Samtang ang personal nga ngalang Jehova nasulat sa 172 ka higayon diha sa maong basahon. Busa nailhan kayo nila ang ngalan ni Jehova. Wala lang sila makabato ka higayunan nga mailhan yod ang iyang personal nga mga ang pangalan ni yung mga katangian. Okay, very good. Salamat. Brother Gonzalos. Niya, yan ay balutang ang kahulugan sa ngalan ni Jehova, tumanon gud niya iyang saad, motoy wala pa bugos ma-eksperyensyahi sa maong mga patriarka. Nindot nga komento. Salamat. Dirita sa sunod, mangayot ang magboluntaryo sa pagbasa sa Exodo 7:1. Palihog kang Brother Glimada. Unya si Jehova miingon kang Moises, Ania, gihimo ka nako nga samag Dios sa paraon, ug siya aron nga imong igsuon, mahimo nimong propeta. Salamat sa pagbasa. Sa pangutana, sa unsang paagi si Moises samag Dios ngadto sa paraon? Sister Kambari. Si Paraon, iyang posisyon hari, busa naa siya otoridad ug gahom. Pero gihimo ni Jehova si Moises nga samag Dios, dili sa maghari nga ka-level lang ni Paraon. Sa ato pa, samag Dios, mas taas ug mas importante ang iyang posisyon kaysa Paraon. Mas may authority siya, mas may gahom siya. Busa dili angay mahadlok si Moises kang Paraon. Gani, si Paraon dapat ang magtahod ug magpasakop kaniya. Kay gihimo siya ni Jehova nga samag Dios kay Paraon. Very good. Diri sa ikaduhang bahin sa pangutana, sa unsang paagi si Aaron nahimong propeta ni Moises? Sister Brillas. Ang propeta maoy tigpamaba sa Dios bahin sa iyang katuyuhan ug maunay nahimong papel ni Aaron kang Moises. Tungod sa limitasyon ni Moises sa pagsulti, gigamit niya Aaron nga tigpamaba ni Moises. Isulti ni Jehova kang Moises ang mensahe sa baylo isulti niya ni kang Aaron ug siya Aaron ang actual na nakigsulti kang Paraon. Dagang salamat. Brother Sinilong, napay? Sa teksto nagpakita din nga ingong si Aaron ingong propeta, pero wala ni nagpasabot nga managna siya sa umabot kundi ingong pamaba ni Moises. Salamat. Diri na ta sa ikatulong pangutana, sa pagbasa sa Biblia ni ining si Manaha, unsang espiritual nga mga bahandi ang imong nakatunan bahin kang Jehova sa ministeryo o uban pa? Sister Lagusay. Dinhiya sa Exodo 6, sa una pa lang, gigamit na ni Jehova ang iyang gahom sa pagtabang sa mga Israelinhon. Gisgutan gani dinhiya, bawion mo nako ngadto sa pagkaulipon sa Ehipto. So sa panahon po nato karon, gamiton usab ni Jehova ang iyang gahom aron tabangan ang iyang mga alagad aron makalahutay. Iyang gitagana ang balaang espiritu o nagdasig po ni sako nga bugos mosalig kang Jehova. Salamat. Brother Davin. Sa Exodo City, 1 hangtod City, nindot kayo ang paagi sa pagdasig ni Jehova ngadto kang Moises. Sama siya og usa ka amahan nga ninyo nga ayog kabalakan ara ko tapad nimo
basta himua lang ning akong ipahimo nimo. Kani bisan sa atong panahon karon, gipakita gihapon ni Jehova nga sama siya kauban nato pinagi sa tuwang makikipag-istorya ta niya pinagi sa pagampo ug usab dili lang na ihapon sa mga gipakita sama sa iyang gipakita kang Moises nga iyang gisugid nga kang Moises kung unsay mahitabo kung iyang himuon to. Mao pud sa ato panahon karon atong panahon gipakita usab ni Jehova kung unsay mahitabo sa umaabot kung padayon tang magasunod sa iyahang mga katuyuan. Oo, salamat. Brother Gonzales. Bisan pag si Moises mingon siya nga di siya maayong manulti, wala siya anak nga katapos, pero sa Exodo 7:1-2 makita nato nga gigamit gihapon siya ni Jehova. Nakita ni Jehova ang pagkamapainomsano ni Moises. So nindot ning nga leksyon, bisan siguro mabati ita nga watay katapos, pero kung mapainomsanon ta, gamiton ta ni Jehova. Tama. Brother Floria. Sama kang Moises nga dili may manulti, wala to nakahatag kaniyang kaluyas ang kagalingon. Gani gidawat niya ang pagdasig ni Jehova. Sa atong bahin, adunay mga igsoon, mga elder o mga hamtong sa kongregasyon nga mohatag pagdasig kanimo bisan na doon na kay makahiyangan, dawato na nimo aron ikaw makapadayon sa pag-alagad kang Jehova. Husto na. Brother Glimada. Doon usab ko ini katunan din sa Exodus Kapitulo 6, versikulo 4. Gisgutan sa mong teksto nga dadungog ni Jehova ang pagagulo sa iyang katawhang Israel nga naulipon sa Ehipto. So meaning nakita ni Jehova ang ilang pag-antos o gitagad gyud sila ni Jehova. Ug gani sa atong nahibaw-an milihok si Jehova sa iyang gitakdang panahon. So nakakat-on ko dinhi nga makalaom usab ko nga nakita ni Jehova ang atong mga pag-antos, mga kasakit nga ginaatubang, apil na kining kalisod nga atong ginaatubang karon resulta aning pandemic. Pero ang maong asoy naghatag ka na kog paglaom ug pagsalig nga mulihok gyud niya si Jehova aron luwason ta ubos nining daw tang sistema sa tanas nga yawa. Daghang salamat. Sister Joy. Sa Exodus 6:12, sa gihapon nagpanuko si Moises, balik-balik niyang ginarason ang iyang kahuyangan. Sa dinhi mas na-appreciate nako ang konsiderasyon, pagkabuutan o pailob ni Jehovah. Nagpahinumdum din ako sa mga igsuon nga naay clinical depression, posibleng balik-balik silang mabalaka, masubo, nya walay paglaom. Busa pagsalig kini kanila o kanato pod nga si Jehovah dili nga si Jehovah kinsa nasayod sa atong sitwasyon, balik-balik pod magpakita og konsiderasyon, kaayo og pailob sama sa iyang gipakita kang Moises. Very good. Sister Alex. Nahihigayon sa atong kinabuhi nga bation nato ang gibati sa mga Israelinhon diri sa chapter 6 verse 9. Wala sila maminaw tungod kay lahi ang ilang gi-expect sa nahitabo. Ang resulta, bisag gipasaligan sila nga luwason sa ilang kahimtang, nawad-an silang pagsalig. Nakatunan nako nga dili tugutan ang mga kapakyasan sa kinabuhi, nga ihunong ang hinungdanong mga spiritual activity nga makahatag og pangpalig-on aron makalahutay ta sa lisod nato nga kahimtang karon. Daghang salamat. Brother Bong. Diri sa Exodo Kapitulo 7, versikulo 7, makita na to nga idara na si Moises ug si Aaron sa dihang gisugo ni Jehova. 80 anyo si Moises, 83 anyo si Aaron. Pero gibuhat gihapon nila o gisunod nila kung unsay gisugo ni Jehova. Pusa dili magpakita na ni nga dili babag ang edad sa pagsunod sa sugo sa Dios. Thank you. Sister Lopez. Sa 7:6, gisunod ni Moises ug Aaron ang tanan nga gisugo ni Jehova kanila. Ang leksyon nga atong makatunan, importante ang pagsunod sa mga espesipikong instruksyon. Bisan usahay lisod himuon, pero maghatag ni og tinuod nga kalipay. Daghang salamat mga igsoon sa inyong makapalig-ong mga komento. Salamat to sa Brother Uy sa pagdumala sa pagpangita og spiritual ng mga bahandi. Atong na-appreciate ang mga praktikal ng mga aplikasyon nga gipaambit sa atong mga mamiminaw. Natubag pod ang atong pangutana nga gibilin sa introduction kaganina, mga igsoon, mga higala, dili ba? Kung sa unsang paagi, samag Dios si Moises ngadto sa paraon. Nindot to siya nga punto. Dininata karon sa atong estudyante. Ang pagbasa sa Biblia, tabangan ta ni Brother Ryan San Diego. Basahon ni Brother San Diego ang Exodo,
Kapitulo 6, mga bersikulo 1 paingon sa 15. Nagisgot ni sa kagawasan nga gisaad pag-usab ni Jehova nga Dios. Palihog sa inyong Biblia mga igsoon, Exodo 6, 1 paingon sa 15. Atong tawagon si Brother San Diego. Busa si Jehova miingon kang Moises, karon imong makita kung unsay akong buhaton sa paraon. Pinaagi sa akong gamhanang kamot, mapugos siya sa pagpalakaw kanila, ug pinaagi sa akong gamhanang kamot, mapugos siya sa pag-abog nila sa iyang yuta. Dayon ang Dios miingon kang Moises, ako si Jehova. Nagpakita ko kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob ingong Dios nga labing gamhanan. Apan bahin sa akong ngalan nga Jehova, wala nako ipaila kanila ang akong kaugalingon. Naghimo sab kog pakigsaad kanila nga ihatag nako kanila ang yuta sa Kanaan. Ang yuta diin sila mipuyo ingong langyaw. Nadungog nako ang pagagulo sa katawhan sa Israel nga giulipon sa mga Ehiptohanon ug nahinumdum ko sa akong pakigsaad. Busa sultihi ang mga Israelinon. Ako si Jehova, ug luwason mo nako gikan sa pinugos nga pagtrabaho ug sa pagulipon sa mga Ehiptohanon kaninyo. Pinaagi sa akong gahom, bawion mo nako ug pahamtangan silag bugat nga silot, ug kuhaon mo nako ingong akong katawhan, ug ako mahimo ninyong Dios, ug makailagyod mo nga ako si Jehova nga inyong Dios nga nagpagawas kaninyo gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Dadon mo nako sa yuta nga akong gipanumpa nga ihatag ang Abraham, Isaac ug kang Jacob, ug ihatag nako kini kaninyo aron inyong mapanag-iya. Ako si Jehova. Sa ulahi gisulti kini ni Moises ngadto sa mga Israelinhon. Apan wala sila maminaw kang Moises tungod kay nadismaya sila ug tungod sa kapait sa ilang pagkaulipon. Unya si Jehova miingon kang Moises, lakaw, sultihi ang paraon, ang hari sa Ehipto nga kinahanglang palako niya ang mga Israelinhon gikan sa iyang yuta. Apan si Moises miingon kang Jehova, wala man gani maminaw nako ang mga Israelinhon, unsa pa kaha ang paraon, ilabi na nga dili ko maayong musulti. Apan gisulti pag-usab ni Jehova kang Moises ug Aaron ang mga sugo nga ihatag nila sa mga Israelinhon ug sa paraon nga hari sa Ehipto aron makagawas ang mga Israelinhon sa Ehipto. Kini ang mga pangulo sa banay sa ilang mga amahan. Ang mga anak nga lalaki ni Ruben nga panganay ni Israel mao si Hanok, Palo, Hesron ug Carmi. Ini ang mga banay sa tribo ni Ruben. Ang mga anak nga lalaki ni Simeon mao si Jemuel, Hamin, Uhad, Hakin, Zuhar ug si Shaul nga anak sa usa ka babayeng Kanaanhon. Kini ang mga banay sa tribo ni Simeon. Daghang salamat Brother San Diego. Gawas nga nakuha ni Brother San Diego ang atong atensyon, napukaw po ang atong mga emosyon nga naminaw kaniya, dili ba mga igsoon. Nag-focus si Brother San Diego sa tunanan numero 10, modulasyon. Unsa maning saon nato ni paghimo mga igsoon aron nga makuha ang interes sa atong mamiminaw. Kining pag-usab-usab sa gikusgon sa tingog. Muning gihatag nga suggestion dinhi sa atong pagpanudlo nga brochure. Pakusgi ang imong tingog aron mapasiugda ang pangunang punto nga magdasig sa imong mamiminaw. Himuwa usab nga pakusgan pud nato ang atong tingog sa dihang magbasa tag mensahe sa paghukom diha sa Biblia. Usa ni ka paagi. Kanus man nato hinayan ang atong tingog kung gusto nato nga maghinam-hinam ang atong mamiminaw, gusto nato nga pahinayan ang atong tingog. Or kung gusto po nato nga gipasiugda nato ang kahadlok o kabalaka, pwede po nato nga usbon ng atong tingog, ang gikusgon sa atong tingog, pinagi sa pagpahinay niini. Pero na-note dinhi sa atong brochure, no, nindot kayo, ayaw kusga permi ang imong tingog. Nganuman, burakag mga saba ana sa imuhang mamiminaw. Nindot to nga pahinumdom mga igsoon ug mga higala. Laing pagipod nga nakita nato kining kapaspason sa pagsulti o matud pa dinhi aron mahinam ang imong mamiminaw, paspasi ang imong pagsulti. Dihang magiskot kag importanteng punto, hinay-hinaya ang imong pagsulti. Namatigdan nato sa diyang gibasa to siya ni Brother San Diego sa Exodo Kapitulo 6, versikulo 11 ug 12. Inyo itong namatigdan mga igsoon sa dihang ang tingog ni Jehova nagpakigta og
napasiog daog sugo, lakaw, sultihi si Paraon. Unya sa bersikulo 12, tingog pud to nga nagpakita og kanang si Moises action sa kabalaka. Nganuman, matud pa ni Moises, wala man gani maminaw nako ang mga Israelinhon unsa pa ka ang Paraon. Ilabi na nga dili ko maayong musulti. Action kabalaka si Moises mga igsoon. Napasiog dato siya pinagi sa paghinay-hinay sa tingog. Mga igsoon, nindot kayo nga bahin, Brother San Diego, sa makausap pasalamat sa imong mga pagpangandam ug maayong presentasyon. Mutabukta sa sunod nga bahin sa atong panagkatigom, magmaepektibo sa ministeryo. Hisgutan nato ang laing tunanan 19, paningkamot nga matandog ang kasing-kasing. Mutanaw tag video unya naatay mga pipila ka mga pangutana. Atong tanawan ng video. Ang pagpanudlo ni Jesus, makatandog sa kasing-kasing. Matikdi ang reaksyon sa mga tinunan ni Jesus human siya manudlo. Ang Lucas 24:32 nag-ingon nga natandog pag-ayo ang ilang kasing-kasing dihang gipatinaw ni Jesus ang kasulatan ngadto kanila. Dihang manudlo, unsaon nato pagtandog ang kasing-kasing? Una, pwede tang mogamit og retorikal nga mga pangutana nga makapahuna-huna sa mamiminaw. Ikaduha, awhagon sila sa paghunahuna kung nganong naghimo silag maayong buhat. Ug ikatulo, ipasiugda kung sa-unsang paagi ang mga prinsipyo ug sugo sa Biblia nagpakita nga gimahalta sa Dios. Sa mosunod nga pananglitan, gitabangan ba sa speaker ang mamiminaw sa pagsusi sa kaugalingon? Unsay imong himuon aron mabuhi sa walay katapusan? Sa Mateo 19:21, si Jesus miingon sa magmamando, "Ibaligya ang imong katigayunan ug ihatag sa kabus ang kwarta ug makabaton kag bahandi sa langit ug mahimong akong sumusunod. Busa, angay nimong isalikway ang bisan unsa nga makabalda sa pag-alagad kang Jehova." Sakto ba ang iyang giingon? Oo. Natandog ba imong kasing-kasing? Tingali wala. Bisag gisulti niya kung unsay angay natong buhaton, wala ta niya tabangi sa pagsusi sa atong kaugalingon. Tan-aw nato siya balik. Unsay imong himuon aron mabuhi sa walay katapusan? Sa Mateo 19:21, makita nato ang tubag ni Jesus ni Ana sa giingon ni Jesus sa datong magmamando. Ibaligya ang imong katigayunan ug ihatag sa kabus ang kwarta ug makabaton kag bahandi sa langit ug mahimong akong sumusunod. Bisag gisunod ni ining tawhana ang Moises nung balaod sukad sa pagkabatanon, nakita ni Jesus nga duna pay kulang kaniya. Pangutanon nato ang atong kaugalingon. Unsay nakita ni Jesus bahin kanako? Bisag wala magdahom si Jehova nga biyaan nako ang tanan nakong nabatunan, duna ba'y nakababag sa akong pagsimba kaniya? Ang ako bang trabaho nakapugong nako sa pagtambong sa tigom? Magsige ba ko gunahuna sa material nga mga butang bisag naa sa mga tigom o ministeryo? Importante ang material nga mga butang, pero mas importante ba ni sa kinabuhing walay katapusan? Maayo kaayo. Ang mga pangutana nakatabang nato sa pagsusi sa kaugalingon. Dugang pa, imbis mo gamit sa pulong nga imong o nimo, giapil sa speaker ang iyang kaugalingon niadtong nagkinahanglag tambag sa pulong sa Dios. Aron matandog ang kasing-kasing, dasigo nato sila sa pagbatog maayong motibo. Gusto nato nga ang atong mamiminaw mulihok tungod sa ilang gugma kang Jehova, sa isig katawo ug sa mga pagtulunan sa Biblia. Matikdi kung kana ba'y gihimo sa brother sa musunod nga demonstrasyon. Ang pangutana, unsay angay natong likayan? Mga bisyo, sama sa pagpanigarilyo, paghubog-hubog, ug pagdruga. Sakto. Pero nanigarilyo gihapon ka karon. So unsa may angay nimong himuon? Gusto kong muundang, pero narisdan ko. Kapig usa ka tuig na tang nagtuon, kanusa pa man day ka muundang? Hulaton pa ba nimo nga maabtan ka sa Armageddon? Nadasig ba ang study sa pagbatog hustong motibo? Wala. Gipressure o gipagkaulawan hinuon sa brother ang iyang study. Tanawa ang mas maayong paagi. Ang pangutana, unsay angay natong likayan?
mga bisyo, sama sa pagpanigarilyo, paghubog-hubog, o pagruga. Sakto. Siyempre, dili sayon ang pag-undang sa makadaot nga mga bisyo. Pero unsa kahay makadasig nato sa pag-undang? Aw kinahanglan kong muundang sa pagpanigarilyo aron di ko malaglag sa Armageddon. Ang tinuod, naapay mas makadasig nimo. Nganong sayo man kamo mata kada adlaw aron mo trabaho? Aron mabuhi akong pamilya, gihimo na ko na kay mahal na ko sila. Sakto. Ang dakong gugma kang Jehova makatabang sab nimo sa paglikay sa bisyo aron mapalipay siya. O unsang tabang ang iyang ihatag aron maundang nimo ang pagpanigarilyo? Bala ang espiritu? Oo. So dihang matintal ka sa pagpanigarilyo, makaampo ka kang Jehova nga tabangan ka nga dili magbadaog. Hisgutan nato ang 5 ka prinsipyo sa Biblia nga makatabang nimo. Gitabangan sa brother ang iyang study sa pagbatog hustong motibo ug sa paghunahuna kung unsaon paglipay si Jehova. Kung maningkamot ta sa pagtandog sa kasing-kasing sa mamiminaw, madasig sila sa pagbatog hustong motibo, ang gugma sa Dios. Ang gugma kang Jehova magdasig nila sa pagpakigsuod ug pagpakighigala kaniya. Kini magdasig nila sa pagdaig kaniya dili lang karon kundi sa walay katapusan. Nindot kayo nga video, mga igsoon, dili ba? Natay pipila ka mga pangutana dinhi og ato ipatungha ni pananglitan. Ngano makaingon ta nga epektibo ang paagi sa pagpanudlo ni Ginoong Hesus? Brother Gonzalos Palihog? Kinatandog ang kasing-kasing sa iyang mga mamiminaw. Husto. Ang pasikaran ng teksto ni Ana, Lucas 24:32. Hinungdanon na siya. Napamuy lain nga namatikdan, nakuha nga punto sa video mga igsoon, kanang pagtandog sa kasing-kasing. Brother Furia Palihog? Katong pahayag ganiha sa usa ka brother, pakigpulong. Nakita nato nga ang unang ilustrasyon didto, diretso-diretso lang siya basa sa teksto, tapos istorya siya maghisgot ato. Pero wala niya pangutan ang nagtumong ang iyang wala nagtumong ang kagaling pangutana dito sa kaugalingon sa iyang namiminaw. Nindot to nga obserbasyon. Salamat sa pagpaambit niya ato nga punto, Brother Furia. Laing punto nga makita dito, unsa tong gisgutan nga gigamit nga pulong sa maong mamumulong nga nagpakita nga kitang tanan ang hinahanglan og pagtudlo ni Jehova nga Dios. Na inyo tong nakuha nga punto? Brother Gonzalos? Mas gi-personalize niya, gi-appeal niya iyang kaugalingon. Unsa kahi nakababag nako, dunabay nakapugong nako, imbes nga nimo ninyo, gi-appeal niya iyang kaugalingon. Nindot to siya nga punto. Salamat, Brother Gonzalos. Katong pagkandak og Bible study, giun sa pagdasig sa brother nga nagkandak og Bible study ang kahinungdanon sa pagbaton og maayong motibo. Brother Lopez Palihog Bong. Kung mag-conduct tag Bible study, dili nato pakaulawan ang atong study, dili nato konsensyahon. Atong palihokon siya pinagi sa mga maayong pagpanudlo, prinsipyo sa Biblia, ngaya makatunan. Nindot to nga punto, Brother Lopez. Daghang salamat. Brother Davin Palihog. Nindot pud kayo ang gihimo sa publisher katong ikaduha nga kuan nila isay na kay gitabangan niya nga or gidrag out niya kung unsa bagyoy hinungdan nganong siya mumatag sayo. So sabtan sa atong ihang gistudihan nga pinaagi sa gugma. So nasabtan pud niya nga inana pud ang makatabang para malikayan niya tong iyahang mga bisyo. Nindot to nga punto, Brother Davin. Brother Sister Lagusay Palihog. Nindot pud kayo ang brother kay mihimo siya og pananglitan. So katong pananglitan mahimo makapahuna-huna to sa maong study kung sa unsang paagi mapalipay niya si Jehova. Salamat, Sister Lagusay. Mga igsoon, kung unsay resulta kung maningkamot ta sa pagtandog sa kasing-kasing sa atong mamiminaw. Brother Glimada Palihog. Dako nig epekto nila, ma-appreciate nila ang atong gitudlo sa ilaha ug dako nig tabang nga ila ning sayon nga mapadapat silang kinabuhi. Salamat.
Brother Gonzalos, palihog. Yan, daygo nila si Jehova, dili lang karon kung dili hangtod sa hangtod. Lahi siya sa effect kung presyoron, siguro mulihok siya pero sa pagkakaroon lang. Pero kung kasing-kasing may matandog, padayon niyang daygon si Jehova. Nindot nga punto, Brother Gonzalos. Mga igsoon, salamat sa inyong mga komento. Tunanan, 19, paningkamot nga matandog ang kasing-kasing. Unya, kini nga tunanan, i-demonstrate ni siya sa ato ni Brother Eliazar Gomez, ang sunod nga estudyante nato, pinaagig pakigpulong. Ang iyang tema, magpasalamat kang Jehova kada adlaw. Brother Gomez, palihog. Ang mga tao sa kalibutan nagpiyong. Oo, wala nila makita ang daghang panalangin nga gihatag sa ila ni Jehova. Maong ang resulta, dili sila mapasalamaton. Pero kitang mga alagad ni Jehova, naningkamuta nga kanunay makita ang mga butang nga angay natong pasalamatan kang Jehova. Ang tanang maayong butang nga gihimo ni Jehova. Pero sa atong panahon karon, dili ni sayon himuon, dili ba? Nganuman, daghan ba kag problema? Nagatubang ba kag mga kalisdanan? O kaha basig na kay sakit. Aw tinuod dili sayon magmalipayon kung daghang problema. Pero daghan tag rason nga angay pasalamatan si Jehova. Busa atong isugutan ang pipila karon. Tubago na to ang mga pangutanang unsay atong pasalamatan kang Jehova, unsay atong buhaton aron mahimo tang mapasalamaton, ug unsay mga kaayuhan kung mapasalamaton ta. So tubagon ta tong una, unsa may angay natong pasalamatan kang Jehova. Kung ikaw ang pangutanon, unsa kahay imong tubag? Aw siguro ang imong tubag di maigo diha sa notebook. Kay siguro daghan gyud kag isuwat. Pero naay giingon ang salmista nga iyang gipasalamatan pag-ayo kang Jehova. Muning iyang giingon sa Salmo 92:1 ug 2. Mamalihog ko kung naa ang imong Bible atong basahon ug dungan kining tekstuha. Salmo 92:1 ug 2. Kung naa ka mao ni ang giingon. Maayo nga magpasalamat kang Jehova ug mag-awit og mga pagdaig sa imong ngalan o labing hataas. Sa pagpahayag sa imong maunungong gugma panahon sa kabuntagon ug sa imong pagkamatinumanon panahon sa kagabihion. Busa sumala sa salmista, maayong magpasalamat kang Jehova. Nganuman, sumala niya sa bersikulo 2 tungod sa maunungong gugma ni Jehova ug tungod pod sa iyang pagkamatinumanon. Naabay higayon sa imong kinabuhi nga nakita nimo nga gimahal gyud ka ni Jehova, nga gipakitaan kaniyag maunungong gugma. Siguradong daghan kaayo. Ug lagmit mo santop sa imong hunahuna ang gihimo sa iyang pinalanggang anak. Si Jehova gipadala niya iyang minahal nga anak aron tubson ta. Tubson ka sa atong mga sala. Dili ba makapatandog na ug dili ba angin natong pasalamatan ang kabuutan ni Jehova sa ato? Di gyud takos ani mga igsuon kay kinsa man ta, mga abog lang ta. Busa di ba magtukmo din nato sa pagpasalamat kang Jehova? Busa makaingon ta nga daghan gyud tag angay pasalamatan kang Jehova, dili mahurot mga igsuon. Mahutdan na lang tag panahon pero di gyud nato mahurot og pasalamat sa Jehova tungod sa iyang gugma nga gipakita kanato. Karon ang pangutana, unsaon man nato pag-ugmad ang pagkamapasalamaton? Aw kung inyong matikdan tong gibasa nato nga teksto sa Salmo 92, na ato siya superscription kanang naa sa taas sa 92. Unsa may giingon kanus daw ginakanta kini nga salmo? Awit alang sa adlawng igpapahulay. Unsa may naa sa adlawng igpapahulay? Dili ba mao ni ang panahon nga ang mga Israelinhon muhunong sa ilang buluhaton, musaka sa Jerusalem aron magpasalamat kang Jehova. Muhunong sa ilang buluhaton. Kumusta sa atong bahin? Nihunong pudbata sa atong buluhaton? Nganuman aron magpahiyahay? Dili, sama sa gibuhat sa mga Israelinhon, muhunong ta sa atong buluhaton aron pasalamatan si Jehova. Daigon si Jehova, iphon atong mga panalangin. Kumusta ta sa atong bahin? Nagahin batag panahon aron iphon atong mga panalangin? Nagahin batag panahon nga huna-hunaon ang mga butang nga mapasalamaton kaayo ta kang Jehova. Ug pasalamatan siya diha sa pagampo. Busa maugmad nato ang pagkamapasalamaton kung kita kanunay mamalandong sama sa ginabuhat sa mga Israelinhon panahon sa igpapahulay. Magahintag panahon kanunay aron mamalandong ug pasalamatan si Jehova diha sa pagampo. Karon ang pangutana unsa may kaayuhan pod kung maugmad nato ning pagkamapasalamaton. Daghan kaayo pero maghisgot tag tulo. Una,
kung mapasalamaton ta, mahimo tang malipayon. Nganuman, nakabantay mo na ay mga tao nga dili man dato igura makakaunsaw sa kaadlaw pero malipayon. Naapoy mga tao nga nakabaton sa tanan nga gusto nila pero dili malipayon. Nganuman, kay dili sila mapasalamaton. So ang pagka mapasalamaton, maghimo na tong malipayon kay mapokus ta dili sa mga butang nga wala nato o dili sa atong kahimtang kun dili sa mga butang nga atong naanggon, atong mga panalangin nga dadawat gikan kang Jehova. Ikaduha, magpalihok po din nato nga mahimong buutan, mahimong mapainubsanon, ug dili daling masuko, dili hinawayon. So nindot makaugmad tag maayong mga hiyas kung mapasalamaton ta. Ug ikatulo, kung mapasalamaton ta mulalom ang atong gugma kang Jehova. Ug sa Jehova, mulalom pod ang iyang gugma kanato, mas mahalon ta ni Jehova. Pinangga kaayo ta ni Jehova. Busa, kumusta sa atong bahin? Nagahin ba tag panahon kanunay nga iphon atong mga panalangin pasalamatan sa Jehova? Kung mao, magmalipayon ta ug mulalom ang atong gugma kang Jehova. Ug siguradong sa Jehova, malipay pag-ayo kanato. Brother Gomez, daghang salamat sa makapatandog sa kasing-kasing nga pakigpulong. Nindot kayo, na-apisyar na mo kayo ang imuhang pagpangandam o maayo nga pagkapresentar. Nganong makapatandog sa kasing-kasing ang pakigpulong nga atong bag-ulang na paminawan? Tungod kay gigamit ni Brother Gomez ang pulong ni Jehova. Salmo 92, 1 ug 2, dili ba mga igsoon? Nganong hinungdanon nga gamiton ang pulong ni Jehova sa dihang muhatag tagbahin o sa dihang musangyaw ta? Sa pagkaagi nga si Jehova nga Dios ang nagkabig sa mga tao. Munang kung ato ni siyang gamiton, mahimo gayud tang epektibo. Na-appreciate pod namo, Brother Gomez, ang imong paggamit sa superscription sa Biblia, no? Mas na-appreciate nato og dugang ang mga pulong sa maong salmista. Gifocus po ni Brother Gomez ang iyang atensyon, dili siyang kaugalingon, kundi ngadto kang Jehova nga Dios. Unya, nindot po to, katong questions, dayon na ay mga tubag o panalitan. Unsay benepisyo? Nag-enumerate dayon siya tulo ka mga benepisyo, ilabi na kung ang usa mapasalamaton. Daghang salamat, Brother Gomez, nindot kaayo nga bahin. Gusto ba ninyong pasalamatan ang atong mga estudyante, mga igsoon? Kristohanong pagkinabuhi alang sa pagsugod niini atong awiton ang awit numero 45, ang akong mga gipamalandong, song number 45.
Hisgutan ni Brother Arnel Simene ang 2020 nga update sa Nagamandong Lawas numero 4. Atong tawagon si Brother Simene. Natingala ba mo mga igsuon kung nganong wala pa kita mo balik pagtambong og tigom sa atong mga Kingdom Hall nga unta MGCQ naman ang atong mga lugar? O kaha nakapangutana ba mo? Nganong wala pa man gibalik ang atong pagsangyaw sa balay-balay? O kaha kining local public witnessing? Nga unta wala may natakdan og COVID sa atong lugar? O base ng utana mo nganong wala man tugti o dili man tugtan nga gamiton ang Kingdom Hall para sa kasal? Nakapangutana ba mo niya na? Bueno, aron matubag ang kanang mga pangutanaha, atong lantawon karon ang usa ka video gikan sa Nagamandong Lawas. Kini mao ang ikaupat nga update gikan sa Nagamandong Lawas mahitungod sa coronavirus nga pandemic. Atong lantawon ang maong video. Tungod sa pandemic, naghimo tagdag kong kausaban sa atong mga kalihukan sa tibuok kalibutan, diha man sa mga panagkatigom, pagsangyaw, o pagpakig-uban sa atong mga igsoon. Ang kausaban nga atong gihimo, ato pagyong giusab tungod sa nagakausab nga mga kahimtang. Ang pipila niini nga mga kausaban, kalit kaayo. Og nagpasalamat mi sa inyong pagsunod sa mga direksyon sa organisasyon. Mahal kaayo mo namo o gusto namong mapanalipdan mo samtang nagtabang kaninyo sa pagpadayon sa inyong espiritual nga rutina. Samtang maghuna-huna ta sa sunod nga mahitabo, angay natong hinumduman ang mga igsoon dili parehas og naaguman niining tibuok kalibutan nga krisis. Sa ubang nasod, maupay pagsugod sa coronavirus ug paspas kaayo ang pagkaylap ini. Sa ubang dapit, ang coronavirus medyo nakontrolar na sa pagkakaron o gipaluagan na sa mga gobyerno ang mga restriksyon. Ug unsa may epekto niini diha sa atong espiritual nga mga kalihukan. Samtang magkaluag na ang mga restriksyon sa nagkalain-laing dapit, sundo nato ang prinsipyo nga mabasa sa Proverbio Kapitulo 14, versikulo 16. Proverbio 14, versikulo 16. Kini nag-ingon, ang maalamon mag-amping, ug mo palayo sa dautan. Apan ang buang-buang, kumpiyansa kaayo, ug magpasagad lang. Niini nga pandemic, ang sobrang pagkumpiyansa o pagpasagad nakakalas og daghang kinabuhi. Apan timan ang giingon sa proverbio, ang maalamon mag-amping. So mag-amping gyud ta sa tanang panahon. Busa, bisag palawagan na sa gobyerno ang mga restriksyon, palabyon pa nato ang panahon. Una nato ibalik ang atong espiritual nga mga kalihukan. Pinaagi niini, mamonitor sa organisasyon kung unsay epekto sa pagtangtang sa mga restriksyon diha sa pagkaylap sa coronavirus. Ang komite sa mga coordinator sa Nagamandong Lawas di padugayng naghatag og hinungdanong mga prinsipyo ngadto sa mga branch committee sa tibuok kalibutan nga makatabang nila sa paghimog desisyon dihang palawagan na sa gobyerno ang mga restriksyon. Gusto namong i-share ninyo kining tulo ka prinsipyo. Masaligon mi nga ang pagsunod niini nga mga prinsipyo dili lang makaluwas og mga kinabuhi, kundili makahimaya kang Jehova. Una, agig pagtahod sa atong maglalalang, dako kaayo tag pagpabili sa kinabuhi. Ang ubang gobyerno may desisyon sa pagkuha sa mga restriksyon ug pagpabukas sa mga negosyo tungod sa problema sa ekonomiya. Pero sa atong bahin, ang atong mga desisyon tinukmod sa gugma, dili sa kwarta. Busa, unahon gyud nato kanunay ang kaayuhan sa atong mga igsuon, imbis ang atong kaugalingong kaayuhan o kagustuhan. Ang Ecclesiastes 7:12 nag-ingon, Ecclesiastes 7:12, kay ang kaalam panalipod, sama nga ang salapi panalipod. Apan ang bintaha sa kahibalo mao kini, ang kaalam magtipig sa kinabuhi sa tag-iya niini. Sa pagsunod niini,
hinungdanon nga magpadayon ta sa paghimog maalamon, balanse nga mga desisyon nga makaluwas og mga kinabuhi. Pananglitan, niadtong Marso, midesisyon mi nga walay bisitang dapiton panahon sa Gilead graduation. Dako kana nga kausaban. Pero kana nakapanalipod og daghang kinabuhi dinhi sa Bethel, New York, og hasta niadtong mga bisita unta. Wa mi kalibutan nga gikan adto. Ang New York mahimong kinadaghanag biktima sa coronavirus. Mapasalamaton mi kang Jehova sa pagtabang namo sa paghimo ni adto nga desisyon. Unsay leksyon niini? Kay dako tag pagpabili sa kinabuhi, kinahanglang mosunod ta sa direksyon, bisan pagpara nato sobra ra kini ug makahatag og dakong kausaban sa atong espiritual nga kalihukan. Ang pagkamasinugtanon makatabang aron kitang tanan malayo sa kapiligrohan. Sa mosunod nga video, matikdi kung sa unsang paagi ang pagkamasinugtanon nakapanalipod sa atong mga igsuon sa South America, diin paspas nga midaghan ang nangatakdan sa COVID-19. Atong paminawon si Brother Anthony Carvalho, membro sa Branch Committee sa Brazil, o si Brother Jaime Tamayo, membro sa Branch Committee sa Ecuador. Ang ilang report magpakita sa mga kaayuhan sa pagkamasinugtanon, bisan pag sa primero wa ta makasabot sa mga rason sa direksyon. Tungod sa COVID-19 nga pandemic, linibo na katawo ang namatay sa Brazil. Nakita namo nga ang abanteng instruksyon gikan sa organisasyon usag yod ka dakong proteksyon. Maupod na'y gibati sa usa ka sister nga doktor. Suma pa niya, diyang miingon ang branch nga ikansilar ang mga tigom sa Kingdom Hall, wa gyud siya muuyon ini. Wala pa'y kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa maong lugar, ug ang lokal nga gobyerno wala pa'y gipatuman nga mga restriksyon. Para niya, nasubraan ra og kabalaka ang organisasyon. Dayon nakapamalandong siya nga may mga panahong si Jehova mihatag og instruksyon nga daw dili praktikal sa panglantaw sa tao. So, nakadesisyon siya nga musunod. Wala ra madugay human gikanselar ang mga tigom sa Kingdom Hall, nagpatuman na og mga restriksyon ang gobyerno. Paspas kaayo ang pagdaghan sa kaso sa COVID-19, ug makapasubo, daghan ang namatay. Nakita sa sister nga proteksyon gyud itong direksyon nga gikan sa organisasyon. Miingon siya, "Dihang nakita nako nga si Jehova mapinanggaon kaayong nagatiman sa matag usa kanato, mas milig-on ang akong pagsalig kaniya." Usa lang to sa daghang pananglitan dinhi sa Brazil nga klaro gyud namong nakita nga maayo gyud ang pagsunod sa mga direksyon sa organisasyon. Ang mga direksyon nga among nadawat dinhi sa Ecuador nakaluwas gyud og mga kinabuhi. Pananglitan, diha igsuon nga si Fabricio nga nakasinatig sa mag-flu nga mga simptomas. Giingnan siya sa doktor nga ang iyang sakit ordinaryo ra nga flu, dili COVID-19. Pero gisunod gihapon ni Fabricio ang instruksyon sa organisasyon nga magpabilin lang diha sa balay kung naa kay gipamati sa lawas. Sa ulahi siya miingon, "Nagkauyon ming tanan sa among pamilya nga importante gyud ang pagsunod niini nga mga instruksyon kay proteksyon ni para namo." Sa misunod nga mga semana, wala gyud sila motugot kang bisan kinsa sa pagsulod sa ilang balay. Bisag mga parente nila ang mibisita sa ilang balay, wala gihapon sila magpasulod sa balay aron masunod ang social distancing. Niadtong mga panahona, ang mga tigom sa Kingdom Hall gikansilar. Sa ulahi, mga pipila ka semanang milabay, si Fabricio na kumpirmar nga positive sa COVID-19 uban sa iyang tulo ka membro sa pamilya. Si Fabricio uban sa iyang membro sa pamilya nagpasalamat gyud nga ilang gisunod ang instruksyon sa organisasyon. Gisunod nila ang social distancing bisan niadtong wala pa sila ma-diagnose nga positive sa COVID-19. Ug tungod sa ilang gihimo na proteksyonan ng uban, apil ang ilang mga parente ug ang mga igsuon. Nakita namo nga duna gyud kaayuhan ang pagkanselar sa mga tigom diha sa Kingdom Hall, nga mo'y among gihimo. Pinaagi niini napugngan ang pagtakod sa sakit ngadto sa uban. Dako kaayo kini nga pamatuod nga ang pagsunod sa mga direksyon makapanalipod ug makahatag og kaayuhan. Ang atong ikaduhang prinsipyo gibase sa Roma 13:1 ug 2.
kinahanglang mamati ta sa labawng mga otoridad nga gitugutan ni Jehova sa pagdumala sa pipila ka buluhaton. Ang kahinungdanon sa pagpamati sa mga otoridad gipasiugda sa bersikulo 2 nga nag-ingon, busa kadtong musukol sa otoridad, o sa laing pagkasulti musupak sa otoridad, misukol sa kahikayan sa Dios. Nahibalota nga kini nga mga otoridad naglungtad tungod sa pagtugot sa Dios, ug buot niya nga ang mga Kristohanon magpasakop kanila, basta kay ang ilang gisugo dili supak sa balaod sa Dios. Daghang mga balita bahin sa mga tao nga wala mosunod sa mga otoridad o nagprotesta pagani batok ni ana. Pero ang pagsupak batok sa sekular nga mga otoridad katumba sa pagsupak batok sa Dios. Gihigugma nato si Jehova, busa mutahod ta sa mga otoridad. Mutahod pud ta nila kay gimahal nato ang atong mga isig katawo ug naghuna-huna pud ta sa kabalaka sa mga tawo nga basig sila matakdan. Og nahibalo pud ta nga tungod sa kabalaka sa mga tawo nga matakdan, mahadlok sila nga makigatubang sa uban. Ang pagsunod sa safety guidelines sa mga otoridad ug ang mga kausaban nga atong gihimo nagpakita sa atong gugma sa atong isig katawo. Og nakahatag pagani kini og dakong pamatuod. Niay pananglitan. Sa usa ka nasod sa Europe, ang lokal nga mga opisyal mibisita sa atong branch sa pagsusi kung unsay atong gihimo sa pagpugong sa pagkaylap sa virus. Dihang nahibaluan sa mga opisyalis nga ginahimo na nato ang atong mga tigom pinaagig video conference o kapig duha ka semana na nga nag-lockdown, nakurat sila. Usa kanila nangutana, nahibalo na ba mudaan nga mahitabo ni? Ang mga igsuon miingon, tibuok kalibutan mi nga organisasyon nga naghatag og dakong pagpabili sa kinabuhi ug among gimonitor ang kahimtang sa tibuok kalibutan bahin sa COVID. Pinaagi niini ang mga igsuon nakahimo og gikinahanglang lakang aron ang tanan mapanalipdan nga una pagani sa mga guidelines gikan sa nasyonal o lokal nga mga gobyerno. Mibilib pag-ayo ang mga opisyalis. Di ba nagpakita na nga ang atong pagsunod nakahatag og kadayganan sa atong organisasyon o sa atong Dios? Kini makapahinumdom nato sa giingon sa unang Pedro 2:12. Dihang ang mga tao makasaksi sa atong maayong mga buhat, kini makahatag og kahimayaan kang Jehova. Ang ikatulong prinsipyo nga gusto namong hisgutan mao ni: ayaw gayud mo pagkumpiyansa. Kung kining kahimtang nato karon magdugay pa, basin og di na ta magamping. Basig mo kumpiyansa na ta. Di na managana. Ilabi na kun kuhaon na ang pipila ka mga restriksyon. Ang Proverbio Kapitulo 22, versikulo 3, nagpahinumdom kanato. Ang taong maalamon, makakita sa kapiligruhan, ug mulikay ni ana. Pero ang walay kasinatian, moderetso ra, ug mag-antos sa resulta. So, mag-amping yun ta, ug magmaandam sa duga nga pagdagsang sa virus. Daghang eksperto miingon, nga dugay-dugay pagyutang mag-antos ni ining pagkaylap sa virus, hangtod nga may madiskubrihang epektibong tambal o bakuna. Tingali sa tuig 2021, ulapas pa. Nagpasabot na nga ang atong gihimong mga kausaban bahin sa atong panagkatigom, asemblea o pagsangyaw, posibleng magpadayon sa pipila ka panahon. Dihang magsugod na tagbalik sa atong normal nga mga kalihukan, inanay na natong himuon. Nahiuyo na sa giingon sa Proverbio 14, versikulo 15. Ang inosente mutuo sa tanan niyang madunggan, apan ang maalamon, mamalandong sa matag lakang. Makasalig mo nga mainampuon namong timbang-timbangon ang matag desisyon, ug anam-anam raon niyang i-adjust ang atong kahikayan sa tigom ug pagsangyaw. Ug siyempre, magpadayon mi sa pagmonitor sa sitwasyon ug ibalik raon niya ang pipila ka restriksyon kung kini gikinahanglan.
So, sa atong kahimtang karon, hinumdumi ang tulo ka prinsipyo nga atong gihisgutan. Una, hatagig dakong pagpabili ang kinabuhi. Ikaduha, pamati sa mga otoridad. O ikatulo, ayaw gayod in town mo pagkumpiyansa. Ang uban kaninyo naapektuhan pag-ayo ni ini nga pandemic. Nawad-an mog trabaho ug way kita. Kamong mga batanon nahunong sa pag-eskwela, wa na ninyo makauban ang inyong mga higala. Ug makapasubo, daghan kaninyo namatyan og membro sa pamilya og mga higala. Ang uban kaninyo nakaagom og sunod-sunod nga mga trahedya sa makanghob. Naguol kaayo mi sa inyong gisagubang. Iapil mo namo sa among mga pag-ampo adlaw-adlaw. Lisod ni nga panahon. Pero kining tanan, maoy pagbansay alang kanato sa umaabot nga dakong kasakitan. Ang atong nakatunan karon bahin sa atong espiritual nga kalihukan sa pagtinabangay sa usag-usa ug sa pagsunod sa mga direksyon, nakapalig-o nato ug nag-andam ka nato sa mas dagko pang kalisdanan sa umaabot. Makapadasig kaayong makabalita nga ang atong mga igsuon sa tibuok kalibutan nagtinabangay ni ining talagsaong panahon sa tawhanong kasaysayan. Ang inyong gihimo nakahatag og kadungganan ug kahimayaan kang Jehova. Ang atong mga igsuon sa Brazil ug Ecuador nagpadala sa ilang mainit nga pangumusta. Ang nagamandong lawas nagpasalamat sa inyong mga paningkamot bisan pa niining lisod nga mga kahimtang. Hinumdumi, gimahal mo namo pag-ayo. Gikan sa World Headquarters sa mga saksi ni Jehova, kini ang JW Broadcasting. Nahinumdum pa ba mo mga igsuon sa tulo ka prinsipyo sa Biblia diin nganong dili pa kita mobalik pagtambong sa atong panagkatigom diya sa atong mga Kingdom Hall? Bueno, ang unang prinsipyo mo kanang sa Ecclesiastes 7:12. Dako ang atong pagpabili sa atong kinabuhi. Dayon ang ikaduhang prinsipyo nga gisgutan sa video kadtong Roma 13:1 ug 2. Pamati sa otoridad. Dayon ang ikatulo nga prinsipyo monong gisgutan sa Proverbio 22:3. Ayaw gayod pagkumpiyansa. Sa usa ka naso dito sa Latin America, kumpiyansa kaayo sila. In denial sila nga naglungtad ang COVID-19. Dili sila mutuo nga dunay COVID-19. Ug tungod ni ana, daghan kanila ang natakdan ug daghan ang nangamatay. Ug dili nato gusto nga maingon kita ni ana. Dili ta gustong magpalingog-lingog lamang kita sa atong mga nadungog. O sa atong pamation ug sundon ang mga direksyon gikan sa nagamandong lawas o gikan sa komite sa sanga. Ngano? Ang Proverbio kapitulo 6 bersikulo 10 ug 12 naghatag og tubag ni ana. Proverbio 6 10 ug 12. Mato dinhi sa bersikulo 10, kay ang Dios matarong ug dili niya kalimtan ng inyong buhat ug ang gugma nga inyong gipakita para sa iyang ngalan, pinaagi sa pag-alagad ug sa padayon ninyong pag-alagad sa mga balaan. Dayon sa bersikulo 12, aron dili mo mahimong tapulan, kundili mahimong tigsundog ni adtong nakadawat sa mga saad tungod sa ilang pagtuo ug mapailubong paghulat. Usa gisgutan sa bersikulo 10, gisgutan din nga dili kalimtan ni Jehova ang atong mga buhat, ang atong gugma ug ang padayon natong pag-alagad sa mga balaan. Unsay pasabot niya na padayong pag-alagad sa mga balaan. Pinaagi sa pagsunod sa mga direksyon sa governing body o nagamandong lawas. Nagaalagad kita sa mga balaan. Dili ka na kalimtan ni Jehova. Ug diya sa bersikulo 12, mapailubon kita nga maghulat. Busa magpailob kita
nga maghulat kung kanus-a tangtangon sa governing body ang restriction nga dili kita makatambong sa mga panagkatigom nato didto sa Kingdom Hall. Sundon nato ang ilang nga mga direksyon. Hinaot, determinado kita nga musuportar kita sa direksyon sa nagamandong lawas para sa atong kaayuhan. Daghang salamat, Brother Jimenez, sa pagpasiugda sa mga prinsipyo sa Biblia nga makaluwas sa kinabuhi. Mga prinsipyo nga makatabang kanato, nga makahatag himaya sa Dios nga Jehova. Ang sunod nga bahin mao ang pagtuon sa kongregasyon sa Biblia. Atong tawagon si Brother Samer Sarmiento nga magdumala niini, kauban sa iyang magbabasa sa parapo si Brother Eric June Furia. Ato silang imbitahon. Tingali na hinumdum pa mo sa feelings, katong drama sa miaging mga pagtuon nato tungod sa hapit ng patyon si Jesus. Dili ba tulo ka tuig o tunga nga nakauban ni Jesus ang iyang mga apostol. Apan nag-ingon si Jesus nga hapit na nila nga dili siya makauban. Maong naningkamot gyud si Jesus sa pagligon o pagdasig sa iyahang mga apostol. O para matabangan pa sila nga mas mulig-on pa, atong matun-an karon kung unsa pa ang gihimo ni Jesus. Direta sa kapitulo 122 sa Jesus ang dalan, ang maong kapitulo naguluhan og katapusang pag-ampo ni Jesus dito sa lawak. Samtang magtuon ta, palihog magtuon ta sa duha ka hinungdanong butang. Ang una, ang resulta sa pagkaila sa Dios ug sa iyang anak. Ug ang ikaduha, nahiusa si Jehovah, si Jesus ug ang mga tinun-an. Habi ninyo, talagsaon kaayo kining atong tun-an kay gibasi kini sa Juan kapitulo 17. Nasayod man ta nga daghang pag-ampo sa Jesus. Pero dili tanan na record sa Biblia. Pero ang Juan kapitulo 17 na record diha, maong kapitulo ang usa sa pag-ampo ni Jesus. Disugdan na nato ang atong pagtuon ug hangyon nato si Brother Eric June Furia sa pagbasa sa mga parapo. Tungod sa dakong gugma ni Jesus sa mga apostoles, iya silang giandam sa iyang hapit ng pagbiya. Karon siya mihangad og miampo sa iyang amahan. Himaya ang imong anak aron mahimaya ka sa imong anak. Kay gihatagan nimo siyag awtoridad ibabaw sa tanang katawhan aron mahatagan niya kinabuhing walay katapusan ang tanan nga imong gihatag kaniya. Para kang Hesus, ang paghimaya sa Dios ang pinakaimportante. Makapahupay sab kaayo ang paglaom nga iyang gisgutan, ang kinabuhing walay katapusan. Kami awtoridad na ibabaw sa tanang katawhan, matagan na sila ni Jesus sa mga benepisyo sa iyang halad lukat. Pero pipila lang ang makadawat. Nganuman, si Jesus mingon, aron ilang mabatunan ang kinabuhing walay katapusan, kinahanglan silang makaila kanimo ang bugtong matuod nga Dios, ug sa usa nga imong gipadala, si Jesucristo. Busa kadtulang nagbuhat lamang ni Ana ang makabenepisyo sa halad lukat ni Jesus. Kinahanglang mailhan pag-ayo sa usa ka tawo ang amahan ug ang anak ug masuod kanila. Ang iyang panglantaw angang nahiuyon sa ilang kabubuton. Kinahanglang maningkamot sab siya sa pagsundog sa ilang mga hiyas dihang makiglabot sa uban. Ug kinahanglang masabtan niya nga ang paghimaya sa Dios mas importante kaysa kinabuhing walay katapusan. Bahin ni Ana si Jesus miingon, natapos nako ang buluhaton nga imong gihatag kanako. Busa ikaw akong nahimaya dinhi sa yuta. Busa karon, amahan, himaya ako diha sa imong tupad sama sa imong paghimaya kanako diha sa imong tupad sa wala pa ang kalibutan. Miampo si Jesus nga ibalik siya sa himaya sa langit pinaagi sa pagkabanhaw. Pero wala malimti ni Jesus ang nahimong resulta sa iyang ministeryo. Siya miampo, ang imong ngalan akong gipadayag sa mga tawo nga imong gihatag kanako gikan sa kalibutan. Sila imuha, ug sila imong gihatag kanako, ug ilang gituman ang imong pulong. Dili lang kay basta gipailan ni Jesus ang ngalan ni Jehova diha sa iyang ministeryo. Gitabangan pud niya ang iyang mga apostoles nga mailhan si Jehova, ang iyang mga hiyas ug ang iyang pagpakiglabot sa mga tao. Nailhan sa mga apostoles si Jehova ug nasabtan nila ang papel ug ang mga gitudlo sa iyang anak. Si Jesus miingon, akong gisulti kanila ang mga pulong nga imong gisulti kanako. Ila kining gidawat ug nahibaluan gayud nila nga mianhi ko ingong imong representante.
ug sila mituo nga ako imong gipadala. Dayon gisgutan ni Jesus nga lahi ang iyang mga sumusunod kaysa mga tao sa kalibutan. Naghangyo ko alang kanila, naghangyo ko. Dili alang sa kalibutan, kundi alang ni adtong imong gihatag kanako, kay sila imuha. Amahan nga balaan, palihog bantay sila tungod sa imong ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mahimong usa nga samag nga kita usa. Gibantayan nako sila tungod sa imong ngalan nga imong gihatag kanako, ug gipanalipdan nako sila, ug walay usa kanila nga nawala gawas sa anak sa kalaglagan. Si Judas Iscariote nga milakaw aron mo traidor kang Hesus. Si Jesus mipadayon sa pagampo. Ang kalibutan nagdumot kanila. Wala ko manghangyo nga kuhaon nimo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan nimo sila tungod sa usa nga dautan. Sila dili bahin sa kalibutan, sama nga ako dili bahin sa kalibutan. Ang mga apostoles ug ang ubang tinunan naa sa kalibutan. Ang katilingban sa mga tawo nga gimanduan ni Satanas. Pero kinahanglan silang magpabiling bulag gikan niini ug sa pagkadautan niini. Sa unsang paagi? Sila kinahanglang balaan kanunay, gilain alang sa pag-alagad sa Dios, pinaagi sa pagpadapat sa kamaturan nga naa sa Hebrehanong kasulatan ug sa kamaturan nga gitudlo mismo ni Jesus. Si Jesus miampo, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Sa ngadto, ang ubang apostoles nagsulat og mga basahon nga nahimong bahin sa kamaturan nga nakatabang sa mga tawo nga mahimong balaan. Pero doon na po niya mga tawo nga mudawat sa kamaturan. Busa si Jesus miampo, dili lang alang sa 11 ka apostoles, kundi alang usab ni adtong muto kaniya pinaagi sa ilang pulong. Unsay giampo ni Jesus para nilang tanan? Silang tanan unta mahimong usa, sama nga ikaw amahan, nahiusa kanako ug ako nahiusa kanimo, ug sila mahiusa usab kanato. Sila usa kay sila nagkauyon sa tanang butang. Si Jesus miyampo nga mahiusa pod ang iyang mga sumusunod. Di padugay nga giingnan ni Jesus si Pedro ug ang uban nga mubiya siya aron mag-andam og dapit alang kanila sa langit. Gisgutan ni Jesus kini nga ideya sa iyang pagampo. Amahan, katong imong gihatag kanako buot na akong makauban kun asa ko. Aron ilang makita ang akong himaya nga imong gihatag kanako. Kay ikaw nahigugma man kanako sa wala pa matukod ang kalibutan. Busa iyang gipakita nga bisan kaniadto sa wala pa si Adan og Eva mga anak, gihigugma sa Dios ang iyang bugtong anak nga nahimong Hesukristo. Sa katapusang bahin sa iyang pagampo, gipasiugda na sab ni Jesus ang ngalan sa iyang amahan ug ang gugma ni Jehova sa mga apostoles ug sa uban pa nga mudawat sa kamaturan. Si Jesus mingon, akong gipaila kanila ang imong ngalan ug padayon pa kining ipaila. Aron ilang higugmaon ang uban sama sa imong pagigugma kanako ug aron ako mahiusa kanila. Salamat, Brother Furia, sa maayong pagbasa sa atong mga parapo. Dihisgutan nato ang mga pangutana. Ang unang pangutana, unsay kahulugan sa pagkaila sa Dios ug sa anak? Brother Kagalitan, palihog. Nagkahulugin kini og kinabuhing walay katapusan. Oh, salamat. Sister Coquilla. Pero dili lang igo nga nakailata kang Jehova o kang Hesus, kundi kinahanglan nga suod gyud ta nila. Oh, nindot nga punto ka na. Brother Pugosa. Tinod na kay bisan sa ato ang panahon karon, dili man automatic nga suod nimo ang isa kon nailhan na nimo siya. So gawas sa pagkaila, mas lahi pod ang pagkahimong suod sa usa. Salamat. Sister Simene. Adto pong panahona katong nag-ampo si Jesus, ang iyang mga tinunan nakaila na kang Jehova. Ang mga apostoles niya nakaila na kang Jehova, nakaila na sila sa role ni Jesus nganong naa siya sa yuta. Pero mihangyo pag yun si Jesus nga unta makahibalo pa sila. Ang isa sa posibleng rason kay ang mga apostoles
may mga challenges. Doon na sila, dili sila hingpit, o doon ay isa na nga ka-apostol nga wala nagpabilin sa iyang dedikasyon kang Jehova. Mo na nga gusto niya nga ang kahibalo nila magpadayon. Salamat. Nindot nga punto. Brother Madrid? So kaning pulong nga pagkaila, nagpasabot day kini nga padayong pagpaningkamot nga mahibalo o masayod sa Dios nga Jehova ug sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. So mapinadayonon kini nga proseso aron mula lumang atong relasyon sa Dios ug sa iyang anak ug mosalig kanila. Nindot nga punto ka na. Sister Coquilla. Unya kung miingon ta og suod ta sa usa ka tawo buot pasabot nga daghang butang nga nagkauyon mo. So ingon ana pod kung suod ta nila o suod ta kang Jehova og kang Hesus, sumala pa dinhi nga kinahanglan nga nahiuyon ang atong panglantaw sa kabubuton sa Dios ug ni Hesus. Nya maningkamot ta nga sundugon ang ilang mga hiya sa pagpakiglabot sa uban ug kinahanglang masabtan nato nga mas importante ang paghimaya sa Dios kaysa kinabuhing walay katapusan. Salamat. Brother Rubio. Nya ang pagkaila sa Dios naglakip pod ni siya sa ato ang pagkamasinugtanon kaniya sama sa gihimo pod ni Hesus. Kay kasabot man ta o kabalo man ta sa iyang mga hiyas o iyang mga katuyuan, nya ato na ipadapat nya himutang masinugtanon kaniya. Salamat. Kinsay pwedeng mabasa sa Juan 17:3? Sister Pugosa Palihog. Aron ilang mabatunan ang kinabuhing walay katapusan, kinahanglan silang makaila kanimo ang bugtong matuod nga Dios ug sa imong gipadala si Hesukristo. Salamat. Kasagaran gamiton nato na para dasigon ang mga bag-uhan nga magtuon og Biblia. Pero kitang mga nag-alagad na kang Jehovah, unsa may atong makatunan, ana nga teksto. Sister Berniza. Nakatunan nako dinhi ang tamang objective sa pagtuon sa Biblia, dili lang basta mukuhag kay balo sa mga hiyas ug katuyuan ni Jehovah, kundili naglakip pod kini sa pagbaton og lalom nga gugma kaniya ug sa mga isig ka magtotoo. Salamat. Brother Coquilla. Unya ang pulong nga gigamit diri kining kinahanglan, nagpasabot nga ang pagkaila kang Jehova ug ang Hesus mao sa ka requirement sa atong pagkinabuhi. Munang sa ato ang pagtuon kanunay sa atong pagkinabuhi, kanunay natong hunahon pirmi kun unsay panglantaw ni Hesus ug ni Jehova ni akong buhaton. So sa pagi nako mahimaya si Jehova ug si Hesus, so sa pagi pa nako mapaila sila. Kana nga bahin, nagtagad ta ning giingon sa Juan 17:3 nga kinahanglang makailata kanila. Nindot. Isa pa, Brother Rubio. Nya sa atong tumong nga makaila pag-ayo kang Jehova, to ang tinguha nga o tumong nga mahimong maka-develop ta og suod nga relasyon kaniya. Salamat. Direta sa ikaduhang pangutana, giun sa pagpaila ni Jesus ang ngalan sa Dios. Brother Castañeda. Gipaila ni Jesus ang ngalan ni Jehova diya sa iyang ministeryo. Gitabangan pud niya ang iyang mga apostoles nga mailhan si Jehova. Naglakip ni ana ang mga nindot kayo niya nga mga hiyas ug ang iyang pagpakiglabot sa mga tao. Oo, salamat. Brother Madrid. Tinuod sa ngalan ni Jesus, naka-attach naman din ang pangalan ni Jehova kay nagkahulugan man kini nga si Jehova ang kaluwasan kanang pangalan nga Jesus. Pero dili lamang kana nga gipailan ni Ginoong Hesus ang ngalan ni Jehova kundi pod sa iyang maayong mga binuhatan ug tungod niini natukpod pod ang iyang mga tinun-an ang ubang mga tawo nga ilhon ug alagaron si Jehova. Oo. Unsaon pod nato ni pagsundog? Brother Kagalitan. Nakakatuon ko dinhi nga dili lang pod basta ipaila sa akong Bible study ang ngalan ni Jehova, kundi tabangan pod nako siya nga makita kung sa unsang paagi gimahal ni Jehova ang matag usa kanato o kung sa unsang paagi giatiman ang iyang mga alagad. Salamat.
Sister Pugosa. O normally manggod ang term nga ngalan nagpasabot kung kinsa ang usa ka tawo apil ang reputasyon sa usa. So sa susamang paagi dili ra kutob sa pagpaila sa uban ang kinahanglan, instead nga dapat i-share pod kung kinsa gyud si Jehovah, iyang katuyuan, iyang gibuhat ug iyang mga hiyas. Oo, salamat. Dirita sa ikatulong pangutana. Sa unsang paagi nahiusa ang Dios, ang iyang anak ug ang tanang alagad? Sa unsang paagi sila nahiusa silang tanan? Okay. Sister Pugosa. Ang usa niini kay nagkauyon sila sa mga hiyas or qualities. So ang usa ka example niini kay kung kita mo follow ta or mo sundog ta sa qualities ni Jehovah ni ug ni Jesus sa anda mo forgive sa uban. So mas ma-maintain nato ang peace sa sulod sa kongregasyon. Oo, salamat. Karon susihon pa nato no kung unsa ang pagbati ni Jesus sa dihang gisulti niya kini nga mga pagampo niya. Kinsay pwedeng mobasa sa bersikulo 5? Brother Castañeda, palihog. Busa karon, amahan, himaya ako diya sa imong tapad, sama sa imong paghimaya kanako diya sa imong tapad, sa wala pa ang kalibutan. Dayon, ato pod basahon ng bersikulo 11. Kinsa po'y pwedeng mabasa? So, verse 11. Sister Barniza. Ako mobiya na sa kalibutan, apan sila ania sa kalibutan, ug ako muanha kanimo. Amahan nga balaan, palihog, bantayi sila tungod sa imong ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mahimong usa, sama nga kita usa. Salamat. Diya sa duha ka bersikulo nga atong gibasa, mahando raw nato kung unsay feelings o pagbati ni Jesus ngadto sa iyang amahan ug sa iyang mga apostol. Unsa may atong maisulti bahin niya na? Sister Pugosa. Nakita na ko din nga mixed emotions ang na-feel ni Jesus kay sa verse 5 kita dito nga excited na pud kay siya nga makauban niya si Jehovah, while dito sa verse 11 murag di pa siya ganahan ubiya pud sa iyang mga apostoles. Pero katunan ako din nga sa mix ang iyang emotions sa verse 11 gihuna-huna gihapon niya ang kanang iyang mga apostoles tungod kay iyang giingnan si Jehovah nga palihog bantayi sila. Oo, salamat. Unsa po'y atong maisulti bahin sa pagkasuod ni Jesus sa iyang amahan, pinaagi anak nga pagampo sa Juan Kapitulo 17. Unsay gipakita niya na sa iyang relasyon kang Jehovah. Sister Barnizo. Makita nato ang suod kaayo nga relasyon ni Jesus sa iyang amahan kay kaya niyang isulti sa iyaha ang iyang deepest emotions o in behalf sa iyang mga apostoles. So makita nato nga naa gyud siya ligong pagtuo kang Jehovah nga tubagon ni Jehovah ang iyang hangyo alang sa uban ug alang para niya. Oo, sa magbata si Jesus no nga nakigpakiluoy sa iyang amahan. Unsa nato na pag-connect diha sa Hulagway sa chapter 122. Unsang leksyon ang atong mahuna-huna o mahinumduman ana nga Hulagway. Brother Madrid. Sa Hulagway makita nato nga mo na ning time nga si Jesus miampo kang Jehova nga Dios iyang amahan. Giampo niya ang iyang una gihimaya niya si Jehova, giampo niya, giprioridad jud niya nga himayaon si Jehova niya. Ikaduha niyang giampo kang Jehova nga bantayan ang iyang mga alagad, ang mga apostoles. Kauban niya mga apostoles. So makita nato nga prioridad yun ni Ginoong Jesus ang paghimaya sa Diyos nga Jehova niya. Lakip na po din ha ang
uban gihuna-una po niya ang uban. Ulahin na iyang kaugalingon. So sa ato apong pag-ampo sa Dios nga Jehova, ato agyong prioridad nga mahimaya ang Dios nga Jehova, unya iampo pugid nato ang uban, ulahin na atong kaugalingon. Salamat. Maong sa atong pagtuon karon, unsa ang imong personal nga napabilhan sa atong leksyon? Sister Barniza? Itong giingon ni Jesus sa Juan 17:6 nga gitumong niya ang iyang mga tinunan samtang kaistorya si Jehova ingon siya nga sila imuha ug sila imong gihatag kanako kini na-appreciate nako kay nagtudlo ni nako sa hustong panglantaw sa mga Bible students nato. Iya sila ni Jehova, gidignify ta ni Jehova aron gamiton ingong instrumento aron tabangan sila sa espiritual ug makabatog kinabuhing walay katapusan. Mao nga gusto pod na kong atimanon sila aron makabaton pod sila personal nga relasyon uban kang Jehova. Salamat. Isa na lang, Sister Ximene Palihog. Nindot pod ning manners nga gihimo ni Jesus. Bisan kabalo siya nga anak siya sa Dios, pero migamit siya og pulong nga amahan nga balaan, palihog. So nakakatuon ko nga sa atong pag-ampo dapat matinahuron pod ta. Oo, nindot kaayo mga leksyon atong nakatunan nga gusto natong sundugon sa paagi sa pag-ampo ni Jesus o sa iyang pagwali bahin sa ngalan sa iyang amahan. Daghan kaayong salamat mga igsoon sa inyong mga komento. Atong tawagon ang chairman. Daghang salamat, Brother Sarmiento, sa imong tabang aron mapalutaw tong mga nindot kaayo practical mga aplikasyon, spiritual nga mga bahandi gikan sa atong panagtuon sa Biblia. Salamat usab mga igsoon sa inyong nindot kinasing-kasing nga mga komento. Unsay atong nakatunan sa atong midweek nga panagkatigom mga igsoon, mga higala. Sa una, sa dihang natuman ang mga saad sa Dios, napalig-on ang pagtuo sa mga Israelinhon. Kumusta kita? Kita usab sa atong kabahin ang atong pagtuo nining asoy sa Biblia nga makapalig-on sa atong pagtuo nga ang mga saad ni Jehova nga Dios matuman usab sa dili na madugay. Na matigdan to ninyo tong tubag sa pangutana kung sa unsang paagi si Moises sa Dios ngadto sa Paraon. Gihatagan di ay og gahom og otoridad ni Jehova nga Dios si Moises nga mas labaw pa sa hari, mas labaw pa sa Paraon. Ug tungod niini si Moises dili angay nga mahadlok sa hari sa Ehipto. Nindot pod ang atong nakatunan may labot sa tun-ana 19 kadtong paningkamot nga matandog ang kasing-kasing. So unsang paagi ato ning mabuhat mga igsoon sa dihang mag-conduct tag Bible study or maghatag tag bahin dinhi sa plataporma? I-focus ang attention ngadto kang Jehovah God. Tabangi ang atong mga audience nga maugmad ang tinguha nga pahimutan dili tao, pahimutan ang Dios nga Jehova. Nindot pod tong atong nakatunan sa atong local needs, dili ba mga igsoon? Nga gipabilhan di ay ni Jehova nga Dios ang atong paningkamot, ilabi na sa bisan pa sa atong limitadong kahimtang. Nya gipasiugda po dito sa maong bahin ang pagkaimportante sa pagsunod sa direksyon gikan sa governing body o sa atong branch committee ilabi na niining panahona. Unsa tong tulo ka prinsipyo nga gihisgutan? Una, hatagig dakong pagpabili ang kinabuhi. Ikaduha, pamati sa otoridad. Ug ikatulo, ayaw kumpiyansa. Nindot nga mga prinsipyo, dunay mga teksto nga gipasikaranan niya nang maong mga prinsipyo. Hinumdumi, kining tanan, nagbansay kanato alang sa umaabot nga dakong kasakitan. Kining tanan, nag-andam kanato nga maatubang ang mas dako pa nga mga kalisdanan sa umaabot. Ug dayon sa atong Congregation Bible Study, gihisgutan didto ang bili sa padayong pagkat-on, may labot kang Jehova nga Dios ug kang Ginoong Hesus kay kini nagpasabot og kinabuhing walay katapusan. Sunod simana mga igsoon, unsay atong hisgutan? Hisgutan sunod simana kining duha ka hiyas, kining hiyas sa garbo ug kining hiyas nga mapainobsanon. Ug mga bata, sunod simana ipasalida ang video ni Caleb. Mahimong higala ni Jehova, ayaw panghambog. Ato nang tan-awon sunod simana. Excited na ta para nga makakat-on niini mga igsoon.
Sa dili pa nato ni tapuson ang atong panagkatigom, adunay mga pahibalo ug mga pahinumdom para sa kongregasyon. Matud pa dinhi, espesyal nga kumbensyon sa 2021. Ang presenteng kahimtang sa pandemic nga COVID-19 miresultag kawalay kasiguruhan aron safety nato mapahimuslan ang international nga panagkatigom sa espesyal nga mga kumbensyon nga giplano sa 2021. Tungod niini, kami midesisyon nga himuon kini sa 2022 kung itugot sa mga kahimtang. Bible Study Video Reference Guide. Kami malipay sa pagpahibalo kaninyo sa pag-release sa usa ka bag-ong digital nga publikasyon nga naguluhang Bible Study Video Reference Guide. Kini nga publikasyon mutabang sa mga magmamantala nga mas epektibong magamit ang atong mga video diha sa jw.org sa dihang magdumalag pagtuon sa Biblia sa mga librong unsay gitudlo kanato sa Biblia ug magpabilin sa gugma sa Dios. Kining bag-ong publikasyon makita diha sa jw.org, JW Library, Watchtower Library o Watchtower Online Library. Ang video reference guide dunay mga link sa mga video nga nagisgot sa pangunang mga prinsipyo sa Biblia sa dihang diha sa atong mga libro nga gigamit sa pagtuon sa Biblia. Ang magmamantala nga magdumala sa pagtuon ang magtino kung sa unsang paagi magamit og maayo ang mga video sumala sa mga kahimtang o panginahanglan sa estudyante. Ang ubang magmamantala mahimong muhukom nga tan-awon o gisgutan ang mga video diya sa nagtuon, samtang ang uban nagdasig sa estudyante nga tan-awon ang mga video dihang mangandam sila sa pagtuon. Mahimong ibutang nimo ang video reference guide diya sa imong mga favorites sa JW Library aron dali kining makita. Adto sa publications, books, o pangita ang referensyang giya sa video diha sa listahan. Pilia ang more nga button nga naa sa itaas tuong bahin sa publikasyon, dayon pilia ang add to favorites. Pinagi sa hustong paggamit sa mga video nga gipakita sa diha sa Video Reference Guide o sa jw.org, mapauswag nato ang praktikal nga kapadapatan sa mga prinsipyo sa Biblia diha sa adlaw-adlawng pagkinabuhi sa mga estudyante sa Biblia ug matabangan sila nga maugmad ang lig-ong pundasyon sa pagtuo. Kolosas 2:6 ug 7. Kato lamang ang atong pipila ka mga pahibalo ug mga pahinumdom mga igsuon ug dinhi natapos ang atong midweek meeting. Sa makausa pa, salamat sa inyong pagtambong ug sa inyong makapadasig nga mga komento. Alang sa pagtapos niini, duyugan nato ang pag-awit sa awit numero 42, ang pag-ampo sa alagad sa Dios.